Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan, ang haligi nga mga doktrina. Ang atong teksto makita sa ikaduhang Timoteo 4:2-3 nga nagingon, iwali ang pulong may kahigayunan ka o wala. Magbadasigon ka niini, himoa pagpamalandong, ang pagsaway ug ang pagpanambag diha sa tumang pagkamapailubon ug sa pagpanudlo. Kay nagasingabot ang panahon nga ang mga tawo nagadumili sa pagpaminaw sa matarong pagtulunan. Sa sayo nga bahin sa 1848, ang mga Adventista, pangulo sa Sabbatarian Adventist, pinaagi sa dako ug hingpit nga pagtuon sa Biblia, midangat sa dugukan nga panagkauyon sa labing diyutay, upat ka mga punto sa doktrina. Una, ang personal makita dili pa ang milenyo nga pagbalik ni Jesus. Kaduha, ang paghinlo sa langit ng sanktuaryo uban sa pagministeryo ni Kristo didto sa ikaduhang lawak niadtong Oktubre 1844, ang sinugdanan sa anti-typical nga adlaw sa pagtabon sa sala. Ikatulo, ang katungdanan sa pagbantay sa ikapitong adlaw nga igpapahulay ug sa kalabutan niini sa dakong katapusang panahon nga walay away nga gitagna diha sa pinadayag 12 hangtod sa 14. Ikaupat, nga immortalidad dili kinaiyahan sa tawhanong kahimtang apan usa ka butang nga nadawat sa katawhan pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Ang Sabbatarian Adventist ug sa ulahing Seventh-day Adventist midangat sa pagdawat niini nga mga pagtulon-an ingon nga muhon o haligi nga mga doktrina. Nakahiusa ilang gimugna kini nga sanga sa Adventismo bulag dili lang gikan sa ubang Millerites kundili gikan sa kinatibuk-ang mga Kristohanon. Kadtong upat ka mga tin-aw nga pagtulon-an nagbarog taliwala sa kasing-kasing sa paglambo sa Sabbatarian Adventist ug pagpaila sa kanila ingon nga usa kalahi nga katawhan. Ang gitawag og mga muhon nga doktrina naghimo sa dili makompromiso nga sukaranan nga teleoheya sa pundok. Ang mao susihon nga magbasa mahibulong ngano nga wala nako gilakyip ang espirituhanong mga gasa nga nalambigit kang Ellen White diha sa lista sa ibabaw. Samtang usa kana katalagsaong panglantaw sa Adventista. Wala pagayod sa tinuod sa atong nasabtan sa ulahi makadawat og mga paningkamot sa pagmugna sa doktrina hangtod sa katuigang 1850 ug sa 1860. Saylo ni ana, wala mag-ila si Ellen White ni ana nga pagtulon-an ingon usa sa mga haligi. Natural ang mga Sabbatarians nagpahat og daghang mga pagtulon-an ngadto sa ubang mga Kristohanon sama sa kaluwasan pinaagi sa grasya tungod sa pagtuo diha sa halad ni Jesus ug ang gahom sa pag-ampo. Apan ang ilang pagtulon-an sa sayo nga mga katuigan sama sa ilang alawiton nagtutok kun diin sila nagkalahi gikan sa ubang mga Kristohanon kaysa diin sila nahisirhan kanila. Kana nga pagsaad sa katapusan magdala og problema sa teleoheya nga kinahanglan nila atubangon sa katuigang 1880 apan dugang pa bahin ni ana nga topiko sa ulahi. Sa pagkakaron kita mapasalamaton tungod sa katin-aw nga gigamit sa mga magtutukod sa Seventh-day Adventism sa ilang mga teologikal nga buluhaton. Ang maayong balita mao nga ang ilang sistema sa pagtuo makatarunganon. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Balaan nga Dios, mapasalamaton kami kanimo niini nga takna kay ikaw nagahatag kanamo og mga pagtulon-an nga base sa balaan nga kasulatan
Akong ginaampo Ginoo nga tabangan nimo ang among mga kapaglaom nga sila makasabot sa mga pagtulun-an nga naa sa balaan nga kasulatan nga ilahang makaplagan ang mga doktrina nga imuhang giandam alang sa imong makatawhan. Mahimo lamang namo kini Ginoo nga masabtan imong mga pulong pinaagi sa gahom sa balang espiritu nga maoy pasabot ka namo, maghatod ka namo sa kamatuoran paduol kang Ginoong Hesus nga amo ang manluluwas nga maoy magagiya ka namo sa amo nga kinabuhi. Daygon pasalamatan ka namo kay ikaw ang Ginoo nga maluluyon, mapinasayloon kanamo nga makasasala. Salamat o Dios nga tubagon nimo ang pagampo sa ngalan ni Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen o Amen.